Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Jean. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Warrior is a child. That I come running home when I fall down. Jane, naunta ko isulti nimo. Unsa man na yan? Nya, di ka masuko. O, dili man. Unsa man na? I love you. Ilian. Sa una pa bitaw, ganahan na kay ko nimo. Pero karon lang ko nakasulti nimo ini. Oh. Ah, may chance ka ron? Ha? Gusto kang mahibaw ko nun sa akong tubag? Oh, Love sa kanako yan. tinuod? Oh, lagi. Love sa kanako. Nagawa na gani ko ngayon mo kong panguyaban. Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. O yan. Uyab na ta. Salamat kay Jen. Jen, kuyo ka na. Asa man ta? Ato ta sa amo. Sige. Maayong adlaw, tita. Maayong adlaw, Jean. Unsa may buot ipasabot ini? Nganong nagkuyog man mong duha? Ilian. Uyab namin ni Jane, ma. Uy. Ngano gud taon nga naguyab-uyab man mo? Nga bawal man na ninyo kay choir mo. Ah, bahala na maoy. Unsaon nga nagkasinabot man mi ni Jane. Ay, pastila ninyo mga bataa mo. Yan. Mm. Maayo tingali nga atong pahibaon si mama nga uyab na ta. Ha? Ang imong mama, nahibaw naman nga uyab ta. Ato na lang sa sultihan si mama. Oh, sige. Oh, ako hinuon, wa ko'y pagsupak sa inyong relasyon. E nakaila naman minimo dong, Ilian. Salamat eh. Salamat pa ha kay wa kay pagsupak sa among relasyon ni Ilian. Eh, nga na gud intawong musupak mangko, nga natural naman ang uyab-uyab. Basta kay ayaw lang yung pasakiti ang among anak ha, Ilian. Ote. Jane, taud-taod naman kitang nagkauyab. Magninyo na lang ta. Pag sure, uy. Dili pa man gud ta makasal kay bata pa man ko. Unya na lang gud ta pakasal gud kung sakto na ta sa edad. O, unya, mag-ipon lang sa ta. Oh, pero mamay gyapon ko nimo. Oh, sige. Salamat, Jane. Mao na lang do. Unya na lang nato sila ipagkasal mare kung sakto na sila sa edad. Ah, opre. Unya kay magtipo naman kaha ning duha. Asa man nato ni sila papuyon. Anhi lang ko dinis ato, ma. Ayo, Jane, oy. Ha? Adto lang ka sa amo. Naaman mi kwarto nga wa gamita. Bitaw, Jane, adto na lang ka sa amo. Kay nahug na baya ka og akong umagan. Ah, bitaw. Kuyog na lang nila, anak. Kagwapa sa wasawa eh. Hoy, dili pa ko nimo asawa ha. Wa pa ta makasal. Asa mo na paingon gud. Kung sakto na unya ka sa edad, magpakasal na ta. Dali bi, magbuhat na tag baby. Uy, ikaw pa, marang ka no? Ha? Ano man? Gusto gid ka nga maglain ta baron. Makahigayon ka na ako. Unsa man di ay. Dali na. Ay, uy. Dong, Ilian, na ako'y surprise nimo. Unsa man na? Mabdos na ko. Oh? Tinuod din? Mabdusa ka? Oh, lagi. Kung mao na, happy na day kung mahimong ginikanan ani. Maog yun. Uy, ang pingin ng gimabdos ni mo day ha? Oh, dong. Ay, dong, ni action naman og sakit-sakit ang ako. Og yun dong kay karon na pa si manahang akong gipaapot. Lah, kung mao na day. Badto lang tadaan sa paanakan day. Dali na. May liwat na gid ta, dong. O day, og lalaki pa gyud. Ah, onya, unsa may atong ipangani niya? Ah, kuan. LJ Mateo. Ang atong i-name niya. Day, manangiday ko nimo ha nga madukog bakulod. Magunsa man ka dito? Na ako'y kasudlan nga trabaho dito og arang-arang sa dang sweldo, day. Nga sa ato pa. Malayo di ka namo ini. Sige lang ko, day. Para ra bitaw ni sa atong ugma. Oh, wala ko'y mahimo dong. Kay panginabuhi man ning ato. Onya, kana sa mga kamalar ka? Basig ugma tingali, day. Mingaw man sa di ay nga. Wa si Ilian dinhi sa akong duol. Gimingaw na hinuon ko niya da. Kumusta man ka diha, dong? Iya, mingaw kay nimo, day. Parehas tay ta, dong. Day, ang atong anak ha. Eh, taw pasagdi, day. Ayaw gyud kabalakan, nyor. Kay ako intaw ni giatiman ang imong junior. Salamat, day. Istorya lang unya nag-usap ha. Kung di na ako busy. Ah, sige, dong. I love you. I love you too. Ay, salamat. Humanagi ko sa akong trabaho. Oh, nakatuog na sa nang among anak. Ah, mag-Facebook lang una ko, be. Pawa sa kalaay. Uy. Kamay man din friends. Ang akong Facebook. Ako ning ipang-add ang uban, be, aron mudaghan ang akong friends. Uy, hala. Kining usa nga akong na-add. Hindi may picture ni Ilian og may kauban siyang babae. Klarohon ko ni be. Ah. I-combine nila ang ilang pangan. Eileen. Kung mauna, may uyab si Elian. Kuan, day, oy, binuang ra man na, day, oy. Unsa binuang? Klaroha ko ha? Kuan, Jane, kining Unsa man? May uyab ka diha sa? Ako ra na siyang gikabuangan, day, oy. Iya man inong gikumbay na mong ngan kay uyab kuno mi. Mo nang iyang gibutang sa Facebook na Eileen. Elian og Lane. Ayaw gyud kong binuangi ha. Kay wala man gyud ko magbinuang nimo, Elian. Nagkabla ka, day. Ako na siyang i-block, oy. Aron di na siya magsamok-samok nato. Tanaw na ko ang account ni Elian Bacon. Iya na bang gi-block katong Lynn? Uy, friends pa man ni sila. Huh. Ay, kung mauna. Nagsige pa rin ni sila kontak ay. Kuan, Jane, Angko na lang. unsa may ako ang kunon? Angko na lang, kauyab mo anang Lynn. Sorry, Jane, nakasa ako nimo. Oh, uyab mi ni Lane. Wow! Salbahisan ni mo, no? Jane, Wa man ako magbinuang nimo, Elian, pero gano'n nagbinuang man ka nako. sorry kay Jane, natinta lang. Natintal? Dili ka makadawat ana imo, sorry, Elian. Oh, Jane, Ayaw na pag-uli diri ha. Diha na lang kas bag-o nimong uyab kay makigbuwag na ko nimo. Lately, I've been winning battles. Wa ko magdahom nga makahimo ba sa pagbinuang si Elian ako. Kanimo, El, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa imong gipuli nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga hikalan kaagi ni Jen nga taga Sitio Kabungkalan, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga naglahan, Warrior is a Child. They don't